jud mo'y kaluoy sa bata. Ay, kunin niyo ko. Tukanta mong mama. Hoy, batang paslip! Pagilong! Boss, mas maayo pa'y tawagan tong mama ane. Sige, tawagan akong inahan. Kinsa man nanawag? Hello, kinsa ni? Hello. Naasa mo ang imuhang anak. Kung gusto pa kang makita nimo imong anak, tagai ko og 100,000. Isa? 100,000? Sige, ihatag ako yung gusto. Ay lang yung unsa nga akong anak. Padunggas ako sa tingog sa akong anak. Why problema? Paminawa. Mama, tabang! Nak! Nak! Nakadugo ka sa tingog sa imong anak. Kung gusto pa nimo makita imong anak, anhi diri dala ang kwarta ug ayaw pagsaba sa mga pulis. Kasabot! Sige, sige, sige. Basta luwas lang jud ang akong anak. Tawagan ako tong hitman. Di magsilbi ni. Ay nanawag. Basig misyon na po din nga ihatag sa kuha. Hello ma'am. Hello, Juyax. Kabalo ka nga salig kaayo ko nimo. Paminaw ha. Gikidnap ang akong anak. Kabalo naman ka ma'am. Kung unsa ko. Sige. I-send na ko nimong location. Ikaw na'y bahala. Sige ma'am. Copy that. Hello ma'am. Nakita na nako ang mga anak. Mayo. Basta isalig lang ako nimo ang tanan ha. Ma'am, basta si Juyax na ang trabaho. Limpyo. Sige ma'am, kaya ako ang trabaho. Wa jud mo'y kaluoy sa bata. Hilo! Hilo! Boss! May kalaban! Sige, ikaw na bahala dali! Ang bata! Basta si Juyax ang trabaho. Limpyo. Limpyo ginang utok ni Moron. Ibutang ang pusel.